Mabungahong kabuntagon nga puno sa paglaom o sa kagamay pagpahinumdum kanato mga igsuon. Kanang makigminyo na ka di na tiaw-tiaw nga desisyon. Kay kanang imong mapartner diha pohon, kana bang imong panumpaan sa altar sa kaminyoon, di na nimo mauli sa ilang mga ginikanan. Maong ayaw kumpiyansa diha sa pinitik sa imong dughan, kundi paminawa ang conviction sa atong langitnong amahan. Kay kung pasultion ra ba nato ang balaang kasulatan, atong kasing-kasing labihan kini kalimbungan. Wara bagay pagmahay nga maguna. Daghan bitaw mga magtiayon sa pilmero, labing pa. Ilang sweetness nagkalayo ba? Grabing gugmaha. Pero kadugayan ang kalabing nilubadra. Sa balay di na ikabilin, kay mangita naman hinuuglain. Ilang first love wa nagpabilin, ilang kaminyoon na broken. Kay ngano man, ilang pagminyo ila-ila raman, ug di kabubuto ni Kristo. Nagpakasal nga ila-ila rang gusto. Maong before mo desisyon nga magminyo, palawmi pa diha inyong mga pag-ampo para maklaro gyud ninyo ang giya sa Ginoo. Og di mo mahitumpawak sa sayop nga relasyon, nga resulta sa sayop nga desisyon. Muinding ra bagi naggubot nga kaminyoon, sumasayang ra inyong engagement ring, dayon inyong mahalon nga wedding ring, kay muinding ra man mog suffering. Usa lamang kini kapag pahinumdum uban sa gugma. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.